O karon mga higala kay humana man ang eleksyon, no? So bantay-bantay dyan ng inyong leader karon kay natuan na karon sa GNF stuck nang tanaw-tanaw na og rep karon. Kay plano siya mopalit og bag-ong rep karon, og ang uban bantay sa ninyo inyong silingan nga leader kay tuwa na karon sa marketing nagpaabong-abong kay mopalit og bag-ong raider. Muna'y katas sa ilang hinaguan sa pagka-leader sa mga politiko karon. So maoto mga higala ha, bantayin ninyo ng inyong mga leader kay aduna jud na bag-ong mga appliances nga ilang paliton. So maabot nga adlaw kay tuwa na karon didto na mga tindahan, no, nagpaabong-abong na og tagpilay down payment og tagpila ang monthly. Bulahan kadto mga leader karon, yay, og mao ra to mga higala.